The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:19, Lay not up for yourselves upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal. Verse 20, But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal. Verse 21, For where your treasure is, there will your heart be also. Revelation 20, verse 15, If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. Titus chapter 3, verse 5, Not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Romans 1:18, For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of people who suppress the truth by their unrighteousness. Verse 19, Because what can be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Verse 20, For since the creation of the world, his invisible attributes, his eternal power and divine nature, have been clearly seen, because they are understood through what has been made, so people are without excuse. Romans 5:12, So then, just as sin entered the world through one man, and death through sin, and so death spread to all people because all sinned. Psalm chapter 1, verse 1, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Verse 2, But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. Verse 3, And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Verse 4, The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Verse 5, Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. Verse 6, For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw gikinahanglan nga atong susi sa atong tagsa kalag. Kung na ba kita mga sala nga nahimo niining adlaw gikan kaganihang mata nato ug hangtod niya gayuna. Kung naay mga sala diya sa atong kalag, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ang mando sa Dios mao nga ato kanang isugid.
pinaagis paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, you are still an unbeliever. The issue you are facing is not confession of sins. It is faith alone in Christ alone. Agi nimo og paggamit, pagtuo ni anang pulong sa Dios. Diya sa Acts 16:31 nga nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Musa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita karon aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi bisan pa ning among pagkabuhi pa hangtod niya gayuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya, dili kami takos gani mabuhi pa. Apan ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa man sa paglihok busa. Aniya kami, salamat ni ining tanan nga imong paghatag ka na mo kay gayunan sa pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong nga mao lamang ang among galamiton sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Ang gaampo kami nga tudluan pa kami dugang kamatuoran sa Espiritu Santo nga mao'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ni nga mo Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga suki na nagasunod ning atong ministry o labi na kaninyong mga isuon diha ni Kristo. Our fellow believers, welcome og niya kita dupot gihapon sa atong tun-anan atong topic nga taud-taud na nato yung dupot niini, the mark of a true believer in Christ. Now, unas tanan sa di pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ni adlaw, ako kang painumduman nga doon na kita mga lakang pagasubayon o sundon in order to make our Bible study worthwhile, magmalampuson, mabungahon, o makadasig gayud kanato ingon nga mga Kristohanon. Now, unas tanan, we should maintain humility atong ipadayon sa pagbaton sa pagkamapaubsanon ngadto sa autoridad nga maong pulong sa Dios. Okay? So have humility, sunod nga magbaton gihapon kita og bukas nga pangunahuna na open mind, kay kun sirado ang imong pangunahuna dili makatudlo ang Espiritu Santo kanimo, kay sirado man busa. Nanginahanglan kita sa pagbaton, maintain that open mind aron makatudlo, makapatinaw ang Espiritu Santo kanimo. Mao nay usa sa mga lakang. Sunod nga kita magapunting, concentrate sa mensahe, not necessarily on the messenger. Kaya ang messenger, instrumento raman na siya, gamit lang, he is a mouthpiece. Panang main thing is the message. Okay? So concentrate on the message, not on the messenger. Sunod,
nga imong ibilin ang tanan nga mga tawhanon, mga kalibutanon nga mga panghunahuna sa mas mga suliran, mga gumunhap o mga pagsuway sa kinabuhi. Bilin na tanan dito sa gawas. Now kung imong sundon kining maong mga laka nga atong gisgutan, then God, the Holy Spirit, will take control of your mind. So, kay timan nga God is no respecter of age, no respecter of person, no respecter of profession or status in life. In fact, God's word does not go back to Him void. So, mao na nga, ako lang kang gipahinumduman niya na. Okay, unas tanan, kitang mga Kristohanon. Now, I am addressing this to us, ingon nga mga magtotoo. O ikaw nga, dili pa magtotoo, just listen ini mga puntos doktrina nga atong paghisgutan. O atong kining hisgutan every now and then, mabitaw ng ako kanang hatagan og orientation bahin ng atong method of studying God's Word, nga this is an inculcation method, sinilasilay. O na nga kita nagatuon pulong sa Dios, dili sinimana, dili binuan, kun dili adlaw-adlaw gyud. Mao na nga ayaw lang katinga no, adlaw-adlaw gyud. No. Kung ikaw mukha og luto adlaw-adlaw, di ba day po nimo pagkano nimong kalag adlaw-adlaw? Yun si labaw na ng mas may nung dano na katong kalag kay kini mulungtad na mas hangtod sa kahangturan. This is eternal. Ang buot pasabot nga wanay kamatayon ng atong kalag. Okay? Mao na nga gaandam kita sa itong galingong kalag, samtang niya pakita nining ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, phase 2 of God's plan nga. This is preparation time, panahon sa pagpangandam. Kay tomorrow may be too late. Mao na nga kita gipahimangnuan, gipahinumduman sa Diyos, pinagi siyang pulong, dias Episo 5:16. Abrehira ko ng imong Biblia diha. Ephesians chapter 5 verse 16. Ansa may gisulti diha. Well, ato naman yung gituki usab, just murag paglabas na lang ni sa itong panumduman, nagsulti diha. Mubo na ng pagkasulti diha nga. Ephesians 5:16, redeem the time because the days are evil. Na, kini nga itong ibuhat, pagtuon sa pulong sa Diyos daw-daw, we are redeeming the time. Ibaw ka ba? We are redeeming the time. Unsa may but pasabot og to redeem? Di ba pag kanang lukat? Mo ba na? Mo redeem ka sa imong kanang giprinda sa nakintay imong giprinda, okay? So imong lukaton kana kuna na kay ka kanang lukat. Gusto? So redeem. O ni, umot pasabot, to redeem the time because the days are evil. We are redeeming. Karon, naglukat kita sa panahon. We are not wasting our time, but we are making our time, redeeming the time. Agi kini sunod sa unsa, mando sa Dios. Redeem the time because the days are evil. Tinod, kini nga itong panahon karon, di na nimo bintaha, oy. Musamot pa kini o kagrabe. Now, wa ko maga kanang, I'm not threatening you or unsa, gihadlok ka kanako, dili. Naani sa pulong sa Dios. Kini nga itong gitunan, mga kamatuoran kini gikan sa pulong sa Dios. Kini nga itong panahon karon gipuyan is an evil time. Grabe na. Unsa may mong pagtanaw ni kalibutan na hayahay? Well, naranimos pag-interpret ka na, you see. Mao na nga itong binisayon ng redeeming the time. Aron magklaro, gini mo kung sabot pa sabot ni sa binisaya.
Ako ning binisayon ha. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Klaro kayo. Bitaw nakita naman nimo ang mga dili kasagarang mga panghitabo karon all over the world. Global guni, tibok kalibutan. Now, there is unrest. There are horrific incidents, mga disasters, na mga linog, na mga flash floods, na mga hurricanes, na mga tornadoes, ano sa pa? Mga catastrophe, na social unrest, mga kagubot diri, kagubot dito. Okay? Taking place in many parts of the globe. Labi na din sa Amerika. Now, so, din sa Amerika, there is a terrible downward spiral of America's moral standards. Ibaw ka ba niya na? Kaya ang faith o pagtuo sa mga Amerikanhon, America's faith is being tested now. Gisulayan na yun. Unsa kaligon. Gisulayan sa Dios unsa na kahabuga, kalawma, kalapda, ang ilang pagtuo sa Dios. So, faith is indeed being tested now. Gani, yung Biblia kani, ban na gani sa mga public schools. Ang mga pagampo diya sa mga eskwelahan, also banned. Unsa pa? America's courts are threatening to take under God out sa Pledge of Allegiance. No. Ang pag-agak o guidance sa napulo ka sugo is being shunned. Ila nang gihikling and thrown out of our courthouses. And judges are taking God's rightful place. Ang moralidad is becoming a dirty word. Ang maayo, dautan na. Ang dautan, maayo na. Nagsabot ka. Immorality is becoming the norm. Muna uso ba? Diyan sa mga television, sa atong mga American schools, o grabe kay bisan kanis mga kasimbahanan. Now, what are we talking about dinhi? We are talking about the signs of the time, the signs of the age. So stop. Now, of course, gawas nga kinigitawag kinatong panahon nga katuigan sa simbahan or church age, kini katuigan sa apostasiya. Numdum ka ba sa apostasiya? Ang apo, na kini apostasy, English ni, sa original nga Grigong pulong apostasiya. Nga duha ka pulong kombinasyon kini duha ka pulong apo ug stasiya. Ang apo away from ang but pasabot. Stasiya stand. So kung tapuon mo na stand away from. See, baruganan nga nagkalayo gikan sa mo na apostasy. Now, timan inumdum ka ba ni Amos? Abrihin ko ng imong Biblia diya sa Amos, Old Testament. Amos chapter 8, verse 11. Unsay gisulti diha? Ang gisulti diha, mao ni ang unod gyud ni ang maong bersikulo. There will be famine and thirst of the Word of God. Na bagyo moabot nga panahon kagutom, kauhaw sa nini nga itong gibuhat. Pagtuon sa pulong sa Dios. Naay kauhaw, kagutom. Bawa na. Now, pahinomdom lang po na. Dili mamakak ang Dios. Unsay ang isulti, tinuod, matuod, matuman yun.
Huwag pagkasipyat. Hingpit gud ang Dios. God is perfect. Naman nina. Now, imo na bagyong na sag-o, no, dili kay sag-o ang importante. Imo na bagyong, have you learned by heart na gyud? Sa napulo ka nag-unang mga kinaya sa Dios? Napulo. Nag-una nga mga kinaiya attributes sa Dios. Okay, as a review, ako lang kang labason sa imong panunduman. Ang Dios labaw nga magkagagahom sa tanan. Okay? Perfect unsa kanang sovereignty. Okay? Sunod, God is perfect righteousness. Sunod, perfect kanang justice. Sunod, gugma. Kalima, kinabuhing dayon. Ikaunom, labing makagagahom sa nga tanan, wala gyud makalabaw niya. Huwag makatupong. Okay. Ikaunom, amin ikapito, ang Diyos nasayod sa tanan. Ikawalo, ang Diyos anaa sa tanang dapit. Huwag suok ng kalibutan ng wa diya siya. O ka siyam, sa may kasiyam, nga siya dili na mausab. Siya maurag yapon kaniadto karon ug hangtod sa wala na katapusan. He is eternal. He is immutable. He cannot change. Nabitaw yung pulong, I am the Lord God, I change not. Okay? Ika na pulo nga kinaiya sa Dios nga siya kamatuoran. Sumo ka na. I hope nasilsil na po na nimo napulo ka nagunang mga kinaya sa Dios nga sa diha nga kini na himo ng kabahin sa imong kalag becomes a part of your life, of your soul, then mo ka na imong gamiton sa imong adlaw-adlaw pagkinabuhi. You see? There would be no time for you to commit sin kay ngano. Nahibaw ka naman na nga ana ang Dios. Buhi, nagalihok, nakita. Pinagi siyang pulong. You see? Kanunay yun na itong gikutlo sa di pa kita magtuon sa pulong sa Diyos. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Na. So, okay. Yan pag yung mga punto nga kung dadon yan mo. Kaya kinigod ang atong tema o topic, di mark ang ilhanan sa matuod nga magtotoo, tinuod nga magtotoo kang Ginoong Jesucristo. Now, ayaw kalimot ni ining mga ako na po kang pahinumduman sa mga butang nga atong na dawat sa Dios, gikan sa Dios, nga mga kaayuhan ni atong panahon nga unsa mihimo tas labing menungdanong desisyon sa tibok na itong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas. Unsa man, ang Diyos nagahatag kanatog unsa kalig-on ingon nga mga Kristohanon. Yan itong higayon nga itong gituuhan si Ginoong Jesucristo mo ni ang mga butang pipila ni atong nadawat ng mga kaayuhan. Okay? Kita na himong anak sa Dios. Kita na hisakop na sa harian ng panimalay sa Dios. Gisuluban na kita sa pagkamatarong sa Dios. Nangatao na kita pag-usab. We are born again. Unsa pa? Ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Unsa pa? Kita na himo ng mga Kristohanon, mga magtutuo. Nya, unsa pa? Kita, gimatarong na, we are justified. Mutanaw na ang Diyos amahan ka na to, dili na ta mga hinukman. O dili na matarong na. We are justified. We are sanctified.
Kay gipunit man kita sa Espiritu Santo. Niya ito higayon. Nituot ang Kristo. Gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita ngadto sa atong pagkahiusa o pagkadugtong kang Ginoong Kristo. Kanang atong pagkahiusa kaniya hangtod na kanas kahangturan. Na it's covered by the doctrine of eternal security. Na ang pipila nitong mga butang atong nadawat gikan sa Dios. Di ka magpasalamat sa Diyos niya na. Nga ikaw dili na taga-dinis kalibutan, taga-langit ka na. All believers are citizens of heaven. Philippians 3:20. You see. Now, ang Diyos, umanda maluwas. Gimanduan kita. Nga magtuon lagi tas pulong sa Diyos sa dawadlaw. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon pag-grow? Kini atong gibuhat. Usa kini nga paagi. Ang tinuod gyud ang kita makatubo mao ang pagtuon sa pulong sa Dios, magtuon, mukat-on, musabot, mutuo, mugamit. Kay human natutuhi kana ato nakatunan ang Espiritu Santo mulihok dahil sa ministry sa pagpaklaro pagyud, pagpatinaw niya na, paghimong buhi yun niya na, nga imo nang magamit niya sa mga daw panginabuhi. You see? In your spiritual momentum, mao na mga ingredients nga itong gamiton. You see? So mao na nga, buot ang Diyos nga kita, kay ang Diyos, He is the author of winners. Dili siya author of losers. Ang Diyos may author. Muna nga, He wants all believers to be winners, to be overcomers. Now, kinsa man yung mga winner believers? Ato ragon ni kumparahon ni mga loser o winner believers. Okay, unahon lang nato ni mga loser believers. Okay, kinsa man yung mga loser believers, mga magtotoo kini sila, luwas kini sila, inikamatay nila, ato sila sa langit, okay? Minus sa mga unsa, rewards. Now, niya dito kay loser gud sila. Now, mo ni ang descriptions mga loser believers, paminaw. Kini silang mga magtotoo. Atong mga igsoon, they are residing in the kanang power sphere ni Satanas nga gitawag nato og cosmic dynasphere. Now, kining cosmic dynasphere dapit ni, of course, this is a mental attitude, dapit kini din sa atong pangunahuna nga diin ana ay gahom apan kanang cosmic dynasphere nga atong hisgutan nga gipuyas magtotoo nga negatibo man lagi siya sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kini sige siyang pagpakasala, karnal kayo siya, hangtod nga na reversionista na siya. Na siya magpuyo sa cosmic dynasphere og duha ni. Kaya kini Satanas, iya maning dapit nga gigamhan niya. Di gyud siya papildi, di gyud siya pa iwit. Ang iyang dynaspheres, duha. Ang iha sa Diyos, usara. Kaning divine dynasphere. Ang iyang Satanas, duha. CD1 o CD2. Ngayon sa maning CD1, CD2. CD, cosmic dynasphere. Ang una ni ini, nga cosmic dynasphere, gitawag ni og arrogance complex. Ang ikaduha, hatred complex. Now, kini silang duha nga mga cosmic dynaspheres, they interlock. Magabanos-banos na sila. I mean, ang magtotoo nga negatibo sa pulong sa Dios, nga karnal, reversionista, magtabok-tabok ni siya dito CD1 o CD2. Mao ni, ang residence nga gipuy-an na niya ng maong magtotoo nga karnal. So, loser believers na magpuyo. Nakasabot ka. Okay. So,
Kining maong mga magtotoo nga mga losers, mga pildiro, gitawag kini sila og mga ulipon ni Satanas. They are called servants of Satan. Unsa pa? Unsa pa yung mga mark inunta? Mga ilhana ni ining maong mga pildirong mga magtotoo. They are controlled by their unsa? Kinsa may nagkontrol, nagdumala kanila. Ilang kinaiyang makasasala. Their old sin nature. Okay? Mo'y nagdumala nila. Way luna ang Espiritu Santo. Kinaiyang makasasala, nagdumala nila. Mo na sila pagkasala, luna na yun sa mga kasalanan. Kalibutanon, mga binuang yun ni Satanas. Sabot ka? Unsa pa? Kini sila nag-function and they are motivated by evil. Ang nagarasig nila ang dautan. So nag-function sila niya na dautan. All of them will only lead to evil. Bisan pag magbuhat na siya mga maayo, mga binuhatan. Kana sa matas mga tao maayo. Pansam atubangan sa Dios. Dili madawat ang iyang mga maayong buhat. Gani gitawag kadas pulong sa Dios nga mga unsa kugon, kahoy, dagami. Masunog raman na. They are combustible. So, unsa man pag ganti o hataganti sa Dios, wala. They are not rewardable. Sabot ka? Sumo ni. Kaya nag-function naman sila o na-motivated o gidasig man lang sila sa dautan. Ni mga pildiro sila. Now, di ba niya, ang Pilipos 3:18 po, ang ingon nga, enemies of the cross, kini sila. Kay, di ba niya, kita laging tanang mga magtotoo, tanan. Kitang tanan, kanang muatubang ta sa gitawag o dili great white throne. Kaya kana para manas mga di magtotoo. Kita muatubang sa gitawag o unsa bima seat. The kanang judgment seat of Christ. Now, dili kita kay judgment kundi kanang pag-award na distribution of awards. Kaya, now actually, before that, it is an evaluation time. Ang binisaya sa evaluation is pagtasal. Ako managitan na di as diksyonaryo nga binisaya o in English nga. Ang evaluation is pagtasal. Okay? Himuan taog pagtasal. Human sa rapture. Di ba niya? Human sa rapture yun. Muatubang kita nining bima seat ngagingunog kanang judgment seat of Christ. This is the evaluation time now. Kitang tanan mo atubang niini. Nabasahar ko na diha sa 2 Corinto 5:10. Abre, imong Biblia. 2 Corinto kapitulo 5 versikulo 10. Hindi gisulti dia. Ako basaho sa English. Now, gaingon ka na, for we must all appear. Na, muatubang kita. Niining pag-abot na sa bima. Sa judgment seat of Christ, muatubang kita tagsa-tagsa. Muatubang kita kang Ginoong Jesucristo. Now, mao ni kini mga losers. Kini ato gisgutan mga losers ni nga mga magtotoo. Now, sa nakatawa bitaw ko pag tuon ako dini nga. Kini ang description ko losers sa Grigong pulong. In the Greek word, the Greek word for losers, pholos. P-H-U-L-O-S. Pholos. Now, sabot pasabot nining pholos. Ibaw ka kung sabot pasabot sa English, useless. Why hinungdan?
Way kapuslanan, folos. Ano nakatawa ko yung folos, nga murag, sa Bisaya, murag magayon way pos, way polos. Tinood. Sa tubangan, sa Juwaran, siya pulos. Kaya mga loser, God. Now, mo niya ang pagulangway. What ay mahimo nini? Mo man niya ang ulangway, pulong sa Dios. Okay? Karon mo antutas mga winner. Kaya murag ganahan ta maminaw na nini. If you are a winner believer, paminaw. Ikaw as a believer who is a winner, you are residing in the DD. Ano sa maning DD? Divine Dynasphere. By the way, sa mga bago, tinga ka kung sa maning Dynasphere, imuti lang kita na sa diksyonaryo, wa man kayo nakita nga pulo nga Dynasphere. Wa. Ang tinuod, wa. Di ni mo na makitaan diya sa diksyonaryo. Bisag kung sao ni mong tuwang-tuwang wa na pulo nga Dynasphere. Now actually, kining Dynasphere, paminaw. Kaya ako kang patinawan, ang Dynasphere, D-Y-N-A-S-P-H-E-R-E, Dynasphere. Kining Dyna, kanang gikan na sa iyang root word nga dynamic o kanang gikan gyud na originally kining Dynasphere ako lang kang patinawan ini wani sa English nga dictionary tungod kay kombinasyon is duha ka Grigong pulo nga dunamis nga nagkahulugan og power sa in English, gahom sa Bisaya, dunamis. Unya ang sphere, sphaira. Okay? No, not sphaira, spheia. S-P-H-A-I-A, spheia. Now, gitapo na silang duha, dunamis o spheia, kay ang spheia is lugar o dapit. Okay? So, tapuon na nimo silang duha, dapit nga may gahom. Gusto? Kasabot ka? Dapit nga may gahom. Apan kining gahom, madili ni gahom sa tao, gahom ni sa Dios. So, mo na Dynasphere. Ilan na ning gitransliterate sa in English og Dynasphere imbes dunamis na kanang gikan sa root nga dynamic, okay, nga gamanan, dunamis. So dunamis og spheia mao kanang original nga karon na Dynasphere ni dapit nga may gahom sa Dios. Mao ni atong gitawag nga divine Dynasphere. Kay divine, Diyos man na. Dynasphere, dapit nga may gahom sa Diyos. Sabot? Sumuna. O kining divine Dynasphere, sa atong panahon nga nasud ta dinhi sa katuigan simbahan, matag magtotoo. Every believer in Christ is a member of the church. Ecclesia, the called out ones. So kita nasud nining panahon sa simbahan nga mga magtotoo nining panahon sa simbahan. We are believers in the church age. Okay? So, sundan ayaw pawa sa passing. So, kining maong mga winner believers na sila magpuyo nining maong Dynasphere. Ang Dynasphere nato lagi karong panahon na it's kaning describe as operational ang atoa. Apan ang iyahan ni Ginoong Kristo sa iyang unang pagani, first advent, ang iyang Dynasphere dili operational kundi prototype.
So ayaw na nagalimti ka mga bago. Ang iyahang Ginoong Kristo nga dynasphere nga gipuy-an itong una niyang paganhi was called prototype dynasphere. Karon gibili ni Ginoong Kristo kini maong dynasphere sa paggalitok na gyud niya, sa pagbungat niya dito sa samtang gabitay siya sa cross. Miingon siya tetelestai. Unsay bot pasabot? Humana. Tapos na. Okay? Kanang imong madungog kasagaran diya sa giingon og 7 palabras, 7 last words. Kadtong katapusang gipamulong ni Ginoong Kristo nga tapos na. Humana. Unsa may natapos ang iyang misyon sa pagluwas sa tao, sa iyang pagpakamatay sa krus, sa iyang pagbayad sa atong tanang utang sa sala. Siya ang nagpakamatay. Gihimo siyang sala, bisang wa siya labot sa sala. Nabito na sa Biblia. So, mao na nga. Dungad yan itong Panginoon niya. Tapos na iyang gibilin kining maong dynasphere. Nganhi ka na to nga mga magtutuo nining katuigan simbahan. Iyang gibilin. Apan dili na prototype ning ato lagi. Ano siya tawag? Operational Divine Dynasphere. Okay. So, padayon ta sa kanang hulagway o describe sa winner believers. So, they are residing in the Divine Dynasphere. By the way, kining atong Divine Dynasphere, nining katuigan simbahan, dunay 8 ka mga ganghaan kini. 8 gates nga imong kanang imong agian. Okay? Inon ta lang. 8 gates nga dili pa ni atong tunan pagkaron. So, usa niini nga sila nagapuyo diha sa Divine Dynasphere. Oh, by the way, kini Divine Dynasphere is a mental attitude, ha? It is a system of thinking niya sa atong una-una. Kaya masig mungutan na kaasam guna. Asa man na ito makaplagi. Naniya sa itong una-una. Okay. Kaya kung nakasasuo diha sa Divine Dynasphere, operational, wag yung kay gitinir nga sala. You are free from any sin, from any personal sins, mental, overt, or lingual. Wala. Okay? Sunod. Unsa may mga description ining winner believer. They have Bible doctrine in their souls. Ila ng kanang gipa-circulate diha. Kanang na inculcated na. Okay, na silsil na yun ang pulong sa Diyos diya sa ilang tagsa kakalag. So, ila na nang gipa tuyok-tuyok diya sa ilang panimuot. They are now circulating the Word of God in the stream of their consciousness. Okay? So, sunod. They already have passed the 8 momentum tests. Now, kitang mga magtutuo, muag kita og 8 ka mga kanang pagsulay. Sulayan ng atong pagtuo, pagsalig, paglaom diya sa Dios. We will pass through this momentum test. And God wills that believers pass this 8 momentum test with flying colors. Okay? Sunod. Kining maong mga winner believers, they are now spiritually mature. Natiyaw mo na? Spiritually mature na sila. Na sila katako sa pagkinabuhi. Kayahay na kayo ilang panginabuhi. See? They are now living the unique, sophisticated nga kanang spiritual life. Eusebia. Godliness. Sunod. They have fulfilled the protocol plan of God. Nakatuman na sila sa protocol nga plano sa Dios. Adlaw-adlaw. Hala. Padayon yun. Relentlessly kanang growing up in the Word of God. Unsa pa? They now have glorified God.
na himaya na ang Diyos tungod sa ilang hamtong na magtotoo. They now have historical impact. Yes. Na sila impact sa ilang kasaysayan, sa ilang nasod. So, gawas nga sila mga winners. By the way, the Greek word for winners, agathos. And besides being winners, they are overcomers. Ang overcomers sa Grigong pulong is nikao. So ayan na nagkalimti kini mga Grigong pulong atong gigamit din. Overcomers are nikao. Winners, agathos. Okay? Now ato ni padayon ugma kay daghan pa kaayo kitag pagatukion, pagahisgutan mga punto sa doktrina nga may kalabutan ini atong topic, the mark of a true believer in the Lord Jesus Christ. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kini nini nga mong gipahimuslan nga grasya nga pagtuon sa imong balaang pulong, hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. O nga among magamit kini sa among adlaw-adlawng panginabuhi. Aron kami makakabot ngayon yan ang among ultimate goal ingon nga imong mga anak, spiritual maturity diin. Amo ni ikaw mahimaya na kami katakos pagkinabuhi. Salamat sa nga among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Thank you, Lord.